kinahanglan gayud magaantos mao ba ni? Og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Ang atong susyon ron mga igsoon kanang pagtulunan nga sugod sa Jerusalem, no? Dili nang pagtulunan nga sugod sa Roma, sugod jud sa Jerusalem. Unsa gingon sa Biblia, kung tuyoon sa tao ang pagpaminaw sa pulong, mahibalo ta og unsay kabubuton sa Ginoo. Karon gibasa sa ikaduha, ang kabubuton sa Ginoo ang pagtulunan gikan gayud sa Jerusalem. Asa kuno gikan ang pagtulunan? Gikan sa Jerusalem. Kay dito manataw ang Ginoo sa Jerusalem. Dili gikan sa Roma, gikan sa Jerusalem. Karon mangutana ko sa inyo, kung sabi gusto sa Ginoo mahitabo sa tao. Sabi gusto sa Ginoo gyud. No? Maluwas. Kung gusto gyud ng tao maluwas, tanang tao kasi gusto maluwas, taas. Tanan hurot taas. Pero sugoon sa Ginoo, di mo tuman. Di mo tuman. Ato basa ng Biblia. John 5:39, Juan 5:39. Adi pa ba sa igsoon? Juan 5:29. Kamu nagasusi sa mga kasulatan. Kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpahimatuod may tungod kanako. Unsa day igsoon? Dong ano nyo? Ha? Unsa gingon nagasusi kamo kining kamo kitani. Nagasusi kamo sa kasulatan saman kay nagunahuna man kamo, no? Kamo nga makakaplag sa kinabuhing dayon. Unsa ganito mong nato nganong nagtuon ta? Makakaplag sa kinabuhing dayon kasi gusto kinabuhing dayon tas kamo. Ay mo kaunay. Di man ako imuluwas nagtaas ako sa kamo. Okay. Ang gustos Ginoo nga nagtuon tas kasulatan kay doon natay tinguha nga makaplagan nato ang kinabuhing dayon. Unsa gingon? Gani mao kini ang gapamatuod mahitungod kanako. Matud pa ni Kristo. Usa mga kigsunan. Ayaw mo pagunahuna nga nagbubustadi na kay kabigo na pud mi. Wala kayo kung magkabig lang ta. Di na lang may mga niya. Ato na lang may atong among mga parinti, no? Na igo ra kita gatuon sa Biblia. Oh. Kini sila ng Adventista kay bawo mo mga palahubog man eh. Kini usadaan matud pa sa naong lang daan hubog na. Kami murag tapiro magtuyok na katusaw na kung mama na ingon unsa na mangado. Tuyok na. Kay lahi mo mahubog ko kay suka ko ba mura nga tuyok. Sakit akong tiyan mo nang pag mutuyok ko. Oh. Kung sa kayo makasulbad ani, ito nagkaroon na di. Tanaw mo hapsay ng naong kay. Kining wala na kay bisyo mga kaigsunan. Ang imong unaon, ang imo na lang pamilya. No? Ang imong konsumo, ang imong balay. Naganindot lang sa Seventh-day Adventist kay magtinabangay ba sa maron imong balay na hirig. Ibakod na siya. Oh, katong tanan niya nagtrabaho ana, wala tay sweldo, voluntaryo to. Ya, katong nanarbaho, mo pugito mo tabang og palit sa sin. Oh, pero mga panday to sila, mga mason, no. Kami, tabang ako di mo ko panday, pero kabaw ko mahakot og kining kuan may mahakot og kining wangin ya. Di po daghanon kay murag muligti mo hawa. Di kanila ng tamaan na bitaw ni mga bugat. Kaya ako mga kumano ng bugat. Oh.
Pero ako na-experiencehan po na ako kani adto nga nagbisyo ko. Sana ako sa bisyo, murag giuna-una nga kalipay na ako ang bisyo. Kabinalo niya. Unsa maguna-una ko ba nga kining way bisyo, unsa kay kalipay ning way bisyo nga. Murag di man sila malingaw kay wa may bisyo. Muna yung nasa una-una, pero sa diya nga giundangan ng bisyo, mas hapsay ang atong pagpuyo nga wa ta malikay tas bisyo, hapsay ang pamuyo. Murag dili ka dukuan ba? Kaya ang abin mo nang kay bisyo, number 1, wa kay kaaway sa gawas, imong asawa ay mong pansimbag. Kay bubog lagi. Kunya away, sige away. No? Kaya wala may mayong kuan kay inuman. Muna nga nakita na ko nga kung naadi ka ni Kristo. Di ba naikanta na? Kung si Jesus naas balay, way away, way sinumbagay, way pinatiray. Kung si Jesus naas balay, way away, way linibakay. Nyak balihon na to. Kung si Jesus walas balay, sige lag-away, magpinatiray, magpinaakay. Kaya maak ng mga asawa kadugayan, di magkasumbag. Kung si Jesus walas balay, sige lang away, maglinibakay. Sige panghingoto ba? Sige paghisgot itong mga tao dito nga. Saan mo suri nga bubok ng saya? Kita namang Davao City na mga marites ba? Ay, sige hingoto. Nya magtanaw tao, magsige panaway. Makauna po ba niya? Abi mo kita manaway. Napo na sila ikasaway sa ato. Okay, di man ta perfect nga pagkatao. Di ba? O tutukan lang nimong tao. Nagi kay kasaway. Bisag unsa niya kagwapo, gwapa. Uy, kupuha, no? Tutukan mo, hiwi mo like suwang. Ano ba, no? Makita niyo mo bang mga diferensya ba? Diba? Uy, gwapo lagi siya. Gwapo nga. Gamay-gamay jutay mata. Isa. Ang isa dako. Dili man ta perfect ning kalibutan na. Muna nga, ang Ginoo gusto siya nga mapokus lang ka sa iyang kinabuhi, no? Nang dili ba taingon niya mantayon. Mo bitan ningon ang Biblia nga kung tuyoon lang nimo sa pagpaminaw sa iyang pulong, mahibalo ka og unsay kabubuton sa Dios nga tumanon nato. No? Sa unang panahon na sa Romano Katoliko pa ko, di ko kabiya sa inom kay pati ka na barkada man. Mubiya ka. Layo sa kasimana oy. Susunuron man kanya. Sa una di muna kang sigarilyo. Na libre na menos barkada. Labon sa una nga hinigarilyo ta. Di man manghatag. Pero sa diyang dili na, manghatag noon. Unya, palahubog ka, mundang ka. Nadaga na libre. Muna diya mga tentasyon sa kinabuhi. Pero abi ninyo mga kaigsunan, pagbalik sa Ginoo, dili na siya mangutanag relihiyon. Ang iyang ipangutana, andam ka na ba nga muban ka nako? No? Say mahibulong ta ba nga naman ang Biblia nga mao mo gyud basihan nato natural. Basa na to brad 2 Timoteo 3:16. Naa sa Biblia ang pagmatuto sa pagkamatarong. Wala sa tao. Naa sa Biblia. Kaya ang tao nga ug aring ka magtan-aw nato. Ay daron tan-aw ka ni Brad Asor. Na di man sa perfect. Na mga panahon masipyat siya. Di madiskuryo ka kay arin ka nagtan-aw sa iya. Ang atong tan-aw sa tan-aw nato ang Ginoo. Siya ang atong hingpit niya ato nga sulundon. 2 Timoteo 3:16. Tanawa ha. Tanawa nga nung Biblia gyud ta magtuon. Dili ta sa tradisyon. Henry. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Yasa. Unsa kuno? May kapuslanan sa panudlo. Ato pa tudloan ta kun unsa pa? Alang sa pagpamadlong. Padlungon ta. Unsa pa gyud?
alang sa pagpanulid. Tuliron ta kayo say nahi kay kining hubog mahiwi na magayon. Di ka straight oy. Nagay usahay kami nga pitong huboga. Mas dako pa nga mong atras kaysa abante. Ano ba mo mutikang og usa mo atras og katulo. Di ba makaabot sa bahay, di gibali na mo, ari me, usa ka tikang, atras katulo, abot yung sa bahay katugayan. Dili ma-street, mubarag yun, no? Unya magsigig kanta. Agokoy, agokoy. Sira ko sa bibo kay ba? No? Unya, buno! Nya kaya nampoy tao mo sa lo. Sa to bay? Wa kay labot bay, kay musukol ka katurang dili musukol. Oh, adlok mo po siya. Kay katuyang gihagit, perti mong isugasan. Muna nga, tudloan ta ang hiwi, kinanglan tuliron. Unsa pa? O alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Unsa kuno? Pagmatuto sa pagkamatarong. Ang mga tao nga palahubog, bisyoso, pag nana sa Ginoo matingala ka, bisan imo pang operan o kanang libre, dili na gina. Usa una, grabe. Sa diya nga dito ko sa terminal, nabalik ko kay taga-terminal, biya ako kay broken home biya mi. Akong mama, akong papa, mi biya sa akong mama. Di akong mama na lang nagbilin kami. Tabana ang akong mama. Gitaban akong mama. Kami na lang 5. Na sa mga gagmay pa mi. Gibalikan mi sa among papa ag mama. Gibaligya ang basakan, kalubihan, balay. Kami gipang distribute mi sa mga among mga iyaan. Di naog-daog kay saan lagi? Kadako-dako sa mga balay, ang mga pinakadako dito dos Andanas. Kadako-dako sa mga basakan. Ibaligya. Walay ayo ang kinabuhi na mo. Muna nga ngayon ko nagmahay ko sa kalibutan. Pero nini abot nga panalangin sa Ginoo sa ako. Gihimo ko niyang Adventista. Kini-kini nga reliyon. Nawala akong mga bisyo. Grabe dito na Mr. Terminal. Grabe naman nga mong kahimtang dito. Mga munalay, mununggabay, ano ba? Paano lagi? Bigo na sa kinabuhi. Pero na yung Biblia, matutuon ka sa pagka matarong. Ang sa'y purpose? 17 pre, padayon. 17. Oh. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulwaton. Tanawa. Maayo ng imong bulaton. Na. Ikaw, Brad, sa wa pa ka mga Adventist. Sa may mong kinabuhi. Dahil sa lit day. Lit day kayo ng tanah ko. Oh. Tabako. Inom. Katong kapanday sa inyo, mga hubog mo, takilid po ang kuwan. Kini mga panday pala hubog sa ang imong sang bakilid sa mga hubog kay kay yung Biblia nga wala street hiwi na. Wala street mo na nga. Ang purpose na to nga tabangan na to ang atong kaugalingon para diha sa kabaguhan sa kinabuhi. Ang balang kasulatan wala magtudlo og reliyon pero gatudlo siya unsaong pagbag-o sa kinabuhi. Kamu sister, gusto mo inyong mga bana, mga bago? Kaya sa'yo, maglalis pa mo, di ba? Mailhan na po ning lalis sa mga asawag bana. Kaya, wan man, labi na gabiin na. Mga naukanaw eh. Oh, tulbong man, labi ng tingog sa babae. Ano ba? Katong gipatay, loe katong gipatay. Katong bitaw sa bukid doon, may gipatay sa bana. Wan man kagwantang bana, niya ang bana kay Gasyabo. Sabag ayon, lalap. Tanos bana na may sungay ang asawa. Bagbagi o gining bangko. Na ang bangko na may mga butilya, buak, pagbuak. Birahe, kuha itong butilya, itong buak. Hanslaki dire mo ito dire nagkakisaman. Uy, kanya, pagka matno niya dito sa espresyon, nanong naman ko dire. Oh, mo na siya ang buhat sa kalibutan nga gusto sa yawa nga mga matay nga wala diya sa Ginoo. No, yan po tana mga kaigsunan. Oh, yan po na. No, ang gana biya po niya magkanta ta, mag-worship, yan magtuon sa Biblia, manimba. Oh, tinud-anay nga magsimba ba. Oh, di ba? Karon sa may hangyo sa Ginoo. Hangyo lang sa Ginoo. Mateo 28, Mateo 11, 28, 29. Nay hangyo ang Ginoo sa ato. Ginoo na ginaghangyo sa ato ha. Oh. Nay hangyo ang Ginoo.
Sumala sa mga 20, 11, 28, 29. 28 o 29. Mm. 28. Meron. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan. Diya sa pre. Sa kuno, umari ka mo. Iyan ang sugyot. Ari mo. Katong na bugatan. Grabe ang problema na to ron. Abot, wala may problema, sister. Wala may mga problema. Kasi wala may problema. No? Kamong mga, umari ka mo. Katong nabudlayan. Amin mo ang kalibutan. Daghan ang kagulanan kaysa kalipay. No? Muna nga, kini uban nagminyo bitog dali, nagtuo sila maayo ginamang minyo. Pag anak, pag sakit sa anak, dito, tiyabaw mga, grabe mga, no? Labi na buwate saktong income ito. Pagkakuan sa kalibutan. Padayan, pre, O papahulayon ko kamo. nga di pahulay. Unsam na nga pahulay? Ibasa. 29. Isango ninyo ang akong yugo. Uy, yugo. Na di yugo ang Ginoo. Kaya ko man ang kabaw. Biraha ang kining daro. Ngaway yugo. Tanaw makadaog ba ang kabaw? Dili kadaog. Dire nimo higot. Dili na kadaog pero ibutang ang yugo. Dire siya yang liog. Kaya ra kaya niya magbakta sa ana, di ba? Pero mas nindot yun ang yugos Ginoo. Kini si Bradaso, asawa pa mahibaw pag abot na ko din mugi una na ko natagbo siya. Pero gasamparay. Ana hubog. Hubog. Sakit. Kung mo ni asawang mo ni banang gingging. Brad, sorry Brad. Kay hubog ko. Wala na siya kadomdom pero nagtutulong tagbo ta ba? Parag na. Dinanawan ba? Parag na. Kapila na mo ni. Wa may adlaw li sa una di mahubog. Karon sa diya nga nagbalik siya. Gihukman sa tao. Mubalik kay po naginom. Layo ray tuig ana. Nagipanidaan ra po namo. Wa naman bon. No? Wala po siya mubalik. Ninuod na ta kay tiguwang na tawa. Karon kay gipadamgo man sa Ginoo. Nga iyang pamilya nadangan sa langit kana pag balik sa Ginoo ba? Siya ramen habilin. Pero ting hilak niya, nakamata siya. Pwede hilak niya. Muna nga, yan na. Ang gusto sa Ginoo mga igsoon, nga magbalik pa yun nga wala na katapusan. Kanang langit gitagana sa mga matarong. No? Gusto mo na, dahil? Natira mo na. Dito sa langit, wala yung makununa ba ito? Manggabas, jer. Sige, gakos-gakos anang sinso. Anto di nakakadungog si mo asawa kay ang sinso mo dungog. Ang tingog si mo asawa, mura na pong sinso paminahon ni mo. Kadunggan, ngeng. Kaya ay mo asawa, dong. Mura na magkagsinso tingog dahil. Ano, di ba? Muna trabaho na to. Muna trabaho nila. Nilay tagtrabaho. Pero dili paigo sa kalibutan. Nga naman, gipakatao ta din ng kalibutan na nga tay igong bandit. Okay ra mga dato. Palipayon sila. Pero kita, trabaho, pagsakit, hunong. Pag hunong na wakay kaabay. Importante yun doon na kay kauban. Doon na kay kapamilya. No? Adventist, amaron, masakit mo. Tinabangay mo na, tabangan na to. Di ba katong pre, 4,000 ang nahatag na mo. Karong simba na mo ron, na nasakit. Natagaan na mo 4,000. Dako, nabiyan ng 4,000 mahatag na to sa pasinti. Di ba? Muna siya ang pagtinabangay. Masakit ka na ay maduulan na to. Magsakit ka, maginusara ka. Nga gano'n na, ato-ato na sa itong reliyon. Pag masakit mo, wanto mo sa inyong simba mo, magpadumit mo, nasa yung hatag dito, wala. Kaya wala na silang program. Pero program na to nga, igsoon na ate nasakit, na ata to sa ospital, tabangan na to. O, di ba? O, tinabangay nila. Brad, igsoon, na ate igsoon nga ang balay na hirig. Katulad sa 20, among atong kita ng to pre nga. Action naghirig ba? Gibira na mo di na mo matabang kay na ang iyang haligi ba murag nabali na. Agi usab. Giusab gyud siya. Kagana sa ano?
kagana sa kinabuhi nga naa ka sa Ginoo. No? Sige, padaya. No, muna sakit ingon. Isangon ang yugo padayon. Ate May Joy. O isa mong istorya kay madungog di. Og pagtuon kamo gikan kanako Hmm. kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Sige ingon. Isangon ang yugo unya pag panagtuon kamo kanako. So, tama ang inyong gihimo ron sister, ang tuon mo sa Biblia. No? Susugot mo sa sunod ang tuon niya punda. Okay ra sa inyo? Ha? Okay ra sa inyo? Ang tuon ra gud ta. Di ang ingon niya. Gano sa mo mawa na to. Mawa na to gud tuon ta, di ba? Lingon-lingon ra pud sa magabi iba. Unya magpasalida na ta okay ra mo. Salida makita na nga ba? Asa man tanan to magbitay-bitay ti. Di na. Kung magpasalida ka. Ibalik mo po sektor. Hmm. Magbutang tagahapon. Yara gyapon no. Pwede din. Sinana. Okay. Gila ato lang sa butan mga igsoon niya. Usa pod Naman tong kuan. ang Kinsa din ang Andrea di ay. ang amo lang din nga. Maminaw lang mo. Ayun. Kay importante mo sa good niya. Basta no niya panahon niya balik ng Ginoo nga. Grabe naman mo ang nila. Wa may dapitan nila. Mahala kung dili mo mag-advantage, at least nakadungog mo sa mensahe sa Ginoo. Okay na sa inyo? Sa next? Okay na? Hindi magkutra dire. Patagono ko. Hindi, huwag na ka ba? Kamu, day, okay na mo? Ikaw, ma'am, sister, silingan naman ito dire. Okay na ba sana bakante lang? Kami isa, naman ito isa. Okay na ka, sister? Brad, bandungog naman diya, Brad? Okay na. Nagsarang ko dire. Pag makaaon Tagadiin mo din mo. patag dos po kon Kaduor ng batag, ugwa mo. Dentista mang ugangan ni Janong. Si si Tata Pedros. Iyang bata mo inabana. Katong sa to sila yung. Natapid do sige, ganong kagawad. Yang asawa mo Magwang- kagawad no. Dili si Jan. Pero murag wa naman bagan. Pagawa si nanay na ko, si nanay ko na si Unsa man sila ni ko ni Amram. Manghon baguwang. Suon sang bana. Manghon baguwang sila sa Amo? Hindi ma-sister. No, may katuong ka sa inyo. Di na may umabot nga, kundi nang na umabot nga prosedya sa patag. Katong taga dinhe kamo. Kamo sister no? Dirigin mo. Okay. Ang mukwanta ko sa kateksto niya, mahuman din tagay. Para nga, hindi po mo laayon ba? Kaya kinideng madugay ta sigkaon, laayon po ta kadugayan. Kanang Bidlian. bidli po. Mangunahon na ta kung saan na mundag to ano eh. Mag-emphasize lang ta may tungod din kinabuhing dayon. Kaya gusto sa Ginoo ngano nagtuon ta aron makakaplag tag kinabuhing dayon. Diri sa kalibutan sister, mga brother, walay gibaligya nga kinabuhing dayon. Nabay gibaligya? Sa merkado nabay kinabuhing dayon din. Naitiil. Manok, patay. Isda, patay. Tanan niya mga gibaligya diya. May lagay manok Bisaya nga buhi. Pero abot sa bay patyo masad. Boy. Ay. Sakit. Namalandong din. Ikaw kuha ka mo lagi namalandong ni nagdamgo gyapon ni og kasakag langit ni. Brad, may gabi, Brad. Oh. Muna yung ang bana ni mo. Ter? Dong. Kaya dong. Okay na sa imo nga. Magduduo ta ni. Bago ko po nila na disgay sa motor. Mo? Na, pero na. Ayo na. Ayo na. Oh.
Ay na ko truhe kay wa pa man na kayo mabutangi og kini murag panit-panit na panit ya panitan pug utro. Kaya nang kwanta ko sa kateksto igsoon nga human ana mo emphasize ta sa kinabuhing dayon. Walay gibaligya nga kinabuhing dayon sa merkado pero ga-offer ang Ginoo kinabuhing dayon para langit. No? Una nga, malipay ta nga, labi na kita mga lalaki, maminaw sa puno, Ginoo, malipay ta ba? Kay, ang mga lalaki, mumugay magda sa rinda. Kaya kita mga lalaki, o kita gay maanod sa kalibutan, ang asawa luoy. No? Sig handom ni mo, at ikaw to aris barkada. Ya, ang uban, pag-uli, imbis maglabing-labing, bunugon ni mo. Kaya naman, wala naman sa kondisyon. Wala na sa maing pamuot. Muna ningon ang Ginoo pagtuon kamo gikan kanako. Nya tuyoon jud ang pagtuon dili kay sulagma ra. Na may uban mo sulagma ra. Nalukong na ba katong tigulang nga. Nag-Bible study mi. Ayo nay. Bible study mi pag ikaduha sugot sa mubalik ko. Ikaduha nitago naman ilaw sa abuhan. Kana bitaw na abuhan na abuhan na pa na ilaw mo kung kahoy. Dito ni suksok nanay. Karon kay giubo naman kay siguro gisingot na ba? Nya gipugnan jud ang ubo. Burot ang sipon nanay. Pero kamatikod ako kay nakita man ako yang siki kana yang kan ba mo nakita nako nga nilabaw sa kurtina. Wa sa kibaw nga nilabaw. Pero napawawa bugod ko. Katos nanay no nga. Murag sunog naman niyang bahay, latay naman niyang kayo. O naglungag mo siya. Ano siya? Eh, isa dong, nada ko silaw. No, sa makanay nga itago, magkadiyan sa... Ay, wala, oy, nanguha kong kahoy, kahoy isog mo. Nay, ayaw gando kung mag-Bible study ta. Kay Ginoo man niya itong giskutan. Ang papel. Nay, pirmahan ako. Nga dili ka nako pasabadistahon. Unya mo pirma sad ka. Pero paday dagtuon sa maayo na daw. Pirma na ko. Nanay dili magsabadista. Pirma. Pirma sad nay. Dili ko magsabadista. Pirma sad niya. Sige migtuon. Sige tuon. Dugay nakasabot man siya. Siya dong, pwede to ilisdan na to tong gipirma. Mo sa may ilis. Wadon na lang to. Kay gusto din siya nga mo alagad, kay tiguang na biya. No? Na kay, ganahan kay kung mag-isambay-sambay dito, kay ilo biya ko nang ako'y ginikanan ba, nang kuwang kay kung kining gugma bito sa ginikanan mo, na makikita kong mga kuwan, ganahan ko nga, nay, pwede dire ko maglingkod-lingkod. Nay, nang dire ko mukaon na niya, palit kong isda. O sige dong, palit kong isda dong. Nya kay kining mong tula bitaw mga tigulang, ayo man. Dili pa tigulang nga ayo ka na mga tigulang nga idaran na niya maayo mong luto pre na kanabitang sa gulan dahil kinabitang mga kamunggay na kasi po na yung Saluyot. saluyot na kagana na pwede dili ko mag-isasambay sige dong dili lang dong mamas tatay na labaw po butong tago hadlok po ba karon ingos nanay nga dong pag-abot nimo dong dito ka sluyo kay dito na mo ambak si ang iyang bana ko pwede ko ayo lipot ko sluyo ambak siya magana niya ako man sa dali na ko nimo dia ko hang gatay dito so dali sige pero wa ka ambak ko kay kusukay kumdagan gud ayaw diretso di ko dito Ablin ambak, pag-ambak niya, diyan ako sa tubangan. Tagunilong, tubangan na. Kandali ra. Naminaw gid siya. Duha rin naminaw ha. Pero midawat sa Ginoo pulo ka buk. Wa ko kay balo nga nanuksok ning uban ng magbatanon. Dito sa ilang skatri, na sa kinibitang ilang kaban-kaban, yani, dito nanulod. Kay mabli-abli man. Ang uban dito sa kining drawer, kining bang, saan kanang maabli bitaw niya. Kabinet. Oh. Nya kay kini ding dili ka mo tan-aw dong. Makapaminaw magkagtarong mon.
Sama nimo magilada ka diya. Na klaro ni doon kayo kay wa magay matanaw. Maminaw man ka na sa na pagingon ako 15 mo dawat si Ginoo. Kadtong duha nga gasimag rang mata. Ana ba na wa sabot kadto noong nanago mo nang gawas nga. Kami. Ko mamugikan day. Diri mi sa kuan kabinet. Mura sila naminaw radyo kana bitong wala kay makita. Wala na radyo lami ni kay maminaw. Kay kini god diri daghang kay mga pagsuway, mga tentasyon. Nagay mo bong mingong pong mato. Di na paminaw diri. Dahil itong nakasasulod, magapaminaw ka ba? Oo. Daghang kay mga umihong. Kay gamay lang kasikas, ana din ta ba? Oo, nay mapandol maana madigyas. Ingon ka iyo dito. Oh, wala ni nakakapaminaw sa pulong sa Ginoo. Nay kato akong gibebro sa dihan, bro. Luoy kay katong ibusadihan na mo ang iya bitong salog kining kawayan. Ang iyang anak kay laki man nilusot man ng itlog do kawayan. Paako nito na kinibitong gansa. Tukla dito kamay na kung gustari man siyagit ang mata. Gilamoy ko sa kining gansa. Gansa mo to pato basta kay nagto ang gansa nga karnigod. Nya kayo sa pag ibota na itlog dos bata. Siya kit ng bata basta tabang kog bira oy. Kinainat mo ba yung nabungkag nga mong Bible study. Ko naghanap og sulay ni. Moto nga pag utro na mong Bible study, gibanigan na. Gibanigan daghang mo kay mga pato dito nya mubo ra biya ba. Nya kay kan kawayan ba. Iko sister nang briefing ng imong bata sa may brief ng taa. Kung kasunisi lang kay kini mga bata ngani sa una mugubo ra man eh. Ngani sa una kita ang mga bata mugubo kani syuso mo gay na mugubo. Di may pa din gani usog pahubo. Kani mga bata ngani di na. Sa una mga 16 mga uban na mga 15 maligo mga maghubo pa mi. Wa may mga buntis. Karon og gasapo-sapo na pay panty, na pay short, nagsaya pa, garsones pa. Karon buntis mo noon. Ay gipanghubok mo sa di ay. Mga buntis ay. Sa una kay wala, mampo mo kito sa una god. No, mo na ina kakundi. Ang gusto sa Ginoo, di ta madisturbo diha sa kalibutan. Ang gusto sa Ginoo, focus ta diha sa Ginoo. Amen. Dong, okay na sa imo dong. Isikot ta dire. Dire mo ka ano? Oh. Dito ni gutang mga isikot nga may kalabutan na itong. Kontak ko sa kapiksto niya human tapos ita. Okay na. Andam na mo sa inyong pangutana. Sa inyong pangutana. Ay na mo pangutana sa mga pilay kilos buhat niya mo gibawa na. Ano na sa Bible, no? Ano sa Bible? Okay, basa pre ng John 14:15. Naigi ko ng Ginoo nga love ita gugma. Gana kayo. No? Sisiga katawa din, ganahanap mo na tong video. Okay pa. Okay pa. John 14:15. Sige ngon. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsa kono? Kon nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Mura gina. Mutan ako sa inyo, nahigugma mo sa Ginoo wala. Mutuman na mo. Okay, higugma man sa bugay. Kana bitaw mahigugma tas babae, bisag unsa kahabog sa lubi, sister. Katkaton ko na tungod kanimo. Wala no. Nya pag abot si babaw sister, pag naog ang problema kay di nang takanog. Ako lagi pangingon nga, lami ka og butong nya, pwede man gitong gapahag yun. Naibuki ko ba? Di, astik ko ako'y katkat ko, kurog akong tuhod. Pero makakita ko siyang nabuha, magturog. No? Abuto si babaw. Butong ito. Ang problema, ang pagnaog. Di mo kakabalo. Butong itsa sa lagpisi, higot, imong hawak. Kung saan, di ba na, pwede singot ako, bisan saan akong tanaw sa babae, di na yun. Di na ko kanaog yun, bisan saan. Kaya kurog naman kay hambog naman kayo. Di gihigot ako din eh. Itong hawak.
Nya gihigot po na ko spesya. Ang problema di po ko kanaw kinabitay man ko. Nga sila sige ana ba taas man kay PC pre. Sige, os. Pwede na sakita din Utong gakos ko sukuan. Pero tungod lagi sa gugma, makasaka kita. Oh. Kung ay gugma ta sa Ginoo mga igsoon, makatuman kita ug unsay gingos Biblia. Amen? Amen. Okay, kung dili mo mutuman, ay inyo na ng kasalanan, inyo na ng mga sala. Nga naman, ang Biblia nagsulti man may tungod sa love niya pagtuman sa iyang kabubuto. Okay? Thank you very much. Any question? Sa inyong pangutana. Ikaw, wala mo ko kailan yun. Ikaw, sister. Sa ito'y pangano? Rosalie. Rosalie. Dali rin mo yung reason ng Rosalie kay ang common nga mga ngalan. Imo sister, si pangalan mo? Hasmin. Ha? Hasmin. Hasmin, kuwan po na nga kanang mga Hasmin. Mga kuwan po na, mga artista nga ngalan. Hasmin, saan ka pupunta? Pero J na sa nga Jar. Jasmine na siya. Hasmin na kay Bisaya. Imo sister, si pangalan mo sister? Juliet. Common niya po na kay si Juliet o si Romeo. Romeo. Romeo and Juliet. Common niya po na. Nakoy sugilano ng Romeo and Juliet. Nga naghikog silang duha, wa gyud sila kuan kay na wrong interpretasyon silang duha. Imbes sila mo magminyo, wala kay sa taas kay na istorya na ato na lang isigutan sunod. Imo pangalan mo dai? Milay. Ang tinod imong ngalan? Ramil Joy. Ramil Joy. Imong papa unsa may nga yung papa? Ramil. Ban Ramil. Mao dai kini atong papa. Kini mga ngalan sa papa Silang papa yung katong driver ni neuralizer sa unang ito si Ramil. si Ramil. Asa naman siya ron? Wa na, nipahuway na. Ato asa Purok Jis. Nabro din des progi. Usabi ka matyan ni Ramil eh. Pag ito, utok no? Sa dugo. Ikaw sa dugo to. Ay mo tong bana? Sa to pa, pila to katoy gikan do? 13 years. 13 years? Pag-abot ko dito, patay na dito. Dili. Buhay pa ito pag binita. Nakitoy pa, dili. 13 years mo. 13. Aw, 12 pa kay si Jaman di ay. Bago siguro mga abot ang Pila edad mo day? 12. Niya, pagkataon ni mo namatay siya. Wala pa siya. 13 nagudud kay 1 month man just 5 months pan si Chad. Oh, 13. Mo to pag-abot to na mo. Ay ako din asawa mo 12. Ako mo 13 diri na di kwanto. Din na ka to. Diri na kwanto. Buhay pa ito Ramil. Diri na kwanto. Pero mo, para hubog lagi ko. Tagbo pag ganita sa di makaka-estimate og lakaw, hiwi man. Diri dito. Si neuralizer man ito mga nakaamong itong nahimok kung para hubog ginoon kayo. Kaluoy nga nila. Ikaw Ako na may noy dyan. mausap pa ba kinitawhan? Akong ginuha ba? Ako na may pakontrolon sa mga imnunon dito sa ila. Na kay daghan may mga mudunit itong mga imnunon di. Sor, ikaw ang delegahan na ikaw may paigo na sa mga tao. Controller ko ito sa mga imnunon di. Mahubog yung ko permi kay sige mag imnunon ito nga sagol ang mga imnunon. Hanggang pag lugwa na ho, na para hubog yung gapon. Pero tagsara yung mga balaki ron dili pala hubog. Sigara gyud mga pala. Nayo ban dili gyud ingon nga dagan inom pero mainom gyud. Sigarilyo. Yung ba na may rilo mo no? Singa na yung ba na? Ha? Dil sir. Dil. Sir. Balong. Long. Manapa ko ba kanong? Oo. Kaya imong pa may long. Ay sa long. Sa imong giduyan dia. Bata. Bata. Sa imong paminaw ng kapilag yun ang imong panigrilyo sa usa ka adlaw. Pila ka stick? 8. 8. Tagpilang stick? Tukso na. 8 sa 8. Kwintan niyo. 64. Pila na katuig? Long? Dugay na? Dugay na. Ato pag itigon doon mo, kabalay na ka.
Ang problema lang kay ang balay nasunog sa atin. Kapag sigarilyo na lang. No, nang dugay-dugay na ta tigom. Patong tigom gid siya. Kini sa sigarilyo ni. Iyang ibutan sa alkansya. Kada adlaw sa mo sigarilyo na ra ba pero iyang ibutan sa alkansya. Dali ang puno. Kay ko man sa usa ka adlaw mga usa ka kaha man iya makuan. Pero wa sa sigarilyo. Katurang dahon sa una saging bayanaon sigarilyo. Ang budget para sa sigarilyo ibali mo rag ikuan. O paghabwa niya pwede nagkahanang buwasag yung mga kuan. Ay, na, usa ka tuig rin gani. Pagkadagas kwarta. O di, gipalit niya ang kuan. Maligi, balay na. Pinasunog mong bahay niya. Una niya mabesi sigarilyo ko to. Ako sa una ni Garilio ko, duha ka kahamag yung budget sa adlaw. Duha? Pero tag 20 pero itong kahapon sa una. Nagmahay ko ng grilyo ko. Kay, naman simod ako, pero lagumag yun. Kuan mo kung kuan, kiniring ngabil. Pulawa. Pag manigrilyo na, maitom yun. Karon bisan sa ako nos-nos og chinchanson ini gid. Kana bang ana-ana dito? Lagom gyapon. Pitanaw ng ipon brad. Asa mo na mo puti na itong mga suwang long. Ano mo banlong bisan pag imo nang mainom ba ka og ganang glutatayon di nagini mo puti atong ngabilong. Kaya nikotin mo guna, mo nilubong ba sila ba? Murag masunog itong kanit ibalik. Sunog ko. Nabisa kung saan, nung undang ka. Narang gyapon ang iyang ko. Kaya maghanta ta. Wala mo kung may pangutana. Wala na may pangutana. Ikaw long, wag kay pangutana long. Pero okay ra ka nga magtuon niya punta kuan lang mga pila lang kadisa. Magkuan tag attendance kay ato man tagaan ng mga regalo ng mga kana perfect. Kunya pagkasunod ana na natin mga question and answer. 20-20 lang kay pobre man ta. No? Pero na lang kapit ginamos. No? Diba? Simag ang mata ni pag ingog unsay kon ante kay mga bata ay basta na premium pero wa kay mga tug. Dabi ko pagid. Okay, ang tata. Sa may naandan mo diya day. 178. Oh, may kahayag. Ay ko na day. May kahayag ang Sige ni hara ka diha unya. Mana day. Muna mga kaigsunan ang atong mga higala. Oh, nang bilas long gawas ko no long aron makita ka long tindumanan long nasi long. Oh, atong mga bangong mga Adventist. Ng mga Romano Katoliko atong mga kaigsunan. Thank you very much. Ug maayong gabi kanatong tanan.